lang hilin eh. Madung buntag sa tanan, madung adlaw Lunes sa 17 na Abril. Masig matinga mo kung sa ako rong lugar ha. Di ako skubo ari at bang sabay ang binati. Kay grabe init, di mabangbang sa kainit. Kamusta na mo? Kamusta na mong nagsubaybay sa mga video? Sanay balita ng Joron, nasa marapit yung panahon na nga grabe mga inita dari sa Pilipinas, mura pagbana naglagiti ag kainit sa kalibutan. Nagbay ni ang kitambayan bay sang anak bay ni Herlin. Anong bay ko dari spikas mong dakro spikas sabing inita nagbay niyan dito bataw sa kainit. Alas 9 pas buntag pero grabe na, di na mabangbang ang init. Sabay init agad sa tanan. Na, sa palibot. Grabe ang habugag langit. Tungkol sa kainit. Tinggawas ko aring kubo. Kaya di po ko pwede mag-electric pan. Kaya nasuway ko electric pan dahil sa ngadlaw. Gapon, hatid ko may tonsis. Nakaingin ko siyang kagalingan gahapon nga mora to yung taman saka ang ibati gahapon nga di masabot kaya itong ganyaging adlaw kasabang itong gulita itong pagka Sabado naligo ko sa dugay po ko nakailis kaya mga itong nangita pa ko sanina kay mo rin samad nga disudog ka nang naay pihit nga blouse murag malong-malong ko nagtupis-tupis ko mo tong gahapos buntag pag magpamahaw isir na hanggang gibati gahapon nakaingon ko sa kagalingon hilak ko kay mo na ang pagtunga mo na tubog to naghang kinabuhi itong panahon na gahapon lagi hilak ka man sa sulit dito kurilya kay mo lang na mulakaw kay mangita man sa para pagkaon na hanggang sa ang pagkaon pag magpamahaw na maghapon nilakaw sila ako ningkaan ko gamay katong laoy nga kamunggay o gamay gud nga luto sabay nuntong pagkitabo nga ning kalit magsakit agang likod dugay nang iliid ko dayang nasampit si Budoy kay ning lakaw malagi sila si Budoy ang gitawag nagpabutang ko og kanang naay sa lumpas kay mamanihang musakit ang likod sa lumpas pero hapon jud din jud matabang tong sa lumpas pila ka sa lumpas gibutang pag abot nila sa bilita nihan jud ko nga magpapuhap ko sang likod kay grabe din sakitan daghang tizan mo rin naglutong-lutong ning ko sang kagalingon ning hilak ko nga jud pasaylo sa Ginoo pasaylo ako sa Ginoo kuha am galing ko andam na kay grabe jud ang gibati gapon mas grabe pagtus ni agi nga wa pa ko maoperahe murag sugmal to yung kamatay dito gapong sakita ila kong gipanghilot mo dili ka nang anak ko ning kong undoy nga labay tabako ning sulit nga doy buhot isas nanay mutong nagpabuhot ko susag buhot sa tabako ali nakasalbar na ho kay ngano pag nagbuhot sa tabako nagsuka ko nagana agang sinuka kang kinaanton yaging adlaw katong laoy laging kamunggay unso gilang gikaon ang nanaan maraman to tungod pud niyaging adlaw wag lang ding agang silang luto gahay ra pud pagkadangag mo siguro to nga ang sakit di masabot ana bati agang sakit sang samad agang ibati sang sakit sang likod agang kasing-kasing murag itupok-tupok sa kasakit ja kawa po ko makasuka mo itong azon ko giligo na kong bandos nila wa gihapon bamisa na kong undoy sang mga kamot og tiil namugnaw kong taman sa gibuhutan ko mo lagi to nganing suka ko hapit gud ma tinga agbaldi nga ang gisukaan
Ningan jud ko kapag gracias jud ko pag human nagsuka nga murag naginhuaan naghang paminaw nga sa katunga pa kung suka murag grabe hapit na jud ko moingon og sa amo pang lugar to og sa Alicia pa. Mingan jud ko magpatawag og ambulansya. Kay grabe. Ug yataki man ko ning agi sawa pa ko og operahan mas grabe to hang gibati gahapon. Mo to hay kamatay. Sugsugong bilita pagkabuntag ganiha nga mohilak day kuno ko. Kaysa may di mo hilak. Katong sakita, katubos na gibati nga ingato to. Tana ko sang kagalingon nga nung ingato to kasakit. Kanang agang daghan murag gitupok. Jagahang likod katong tungod sang giopera. Moy grabe sakita murag nagdangarang sa kasakit. Kang tinsan po di masabot. Bawo nga to. Dis nabuhutan ako, nawasan ko, gipaningot na kong dagkong singot, bugnaw, gilisan ko nila, akong gimidyasan, gipang piso ko tanan nila, gipamandusan, pati ang kamot gipang siksik ng mando. Pasalamat po kong mundoy nga. Isa pinakaidiya nga may ngato ko. Paasuhan ko nagtaman sa tabako gapon, gibuhutan ko. Moto nga, kaluwas ko. Kapit pila ka oras ito ng gibati, mga nakaluto ng sabaw mudto. Wala sa kuning kaon sa ilang pagkaudto. Asang gipalipas ang sinuka grabing daghana. Kaya nga ko kato na nga time ko maintonsis. Wa ko maintonsis sa hospital. Kaya ko maintonsis ko din is Cortis. Pero pasalamat ka mo ko sa Ginoo. Wag yapon ko pasagdi. Nakasurvive gihapon ko. Nga naglaag na po ko. Naglaag na po ko sa Pikas Bay. Nagpahangin-hangin kay gabi bidang inita di man jud ko pwede pud mag-electric fan kay to sa electric fan man mo ning gawas mo ko hanggap ko pres kong hangin kay basin di ay taas pag kinabuhi hanggap sa kog hangin kay hapit na rabak ko maintonsis Ginoo ug katong naglantaw sang mga video katong way puas nga paglantaw ambing mo kanunay kamoy butang sa kalibutan sa gawas man o sa nasud sa Pilipinas amping mo kay bawo ko bisag ninganira ko nagapoy tigli na tig subaybay tiglantaw sa ahong video mado na laman way puas nga paglili labi na sa advertise ni sa di ni sa i-skip amping kanunay madam sa imong paglili sa ang video daghang salamat yung tanan sa pag subaybay sila sa ang video tong miaging adlaw is ako mo nang nangadyo kong dog pasensya panagsaro ko maka lugar og ingani kay sa lang sitwasyon nga murag humok naman ko panuthon kay mo lagi to ug sa Binisaya pa to og na grabehan pa ko ug rentonsis pa ko to mura ko giayrihan kadawazan ta to wa pa ko makasuka basin ang kukuwad to nga manglagom kay namugno naman ko singot dagko nga murag singot tom sa to tas padung nama kay bawo na mo pero wag yapon ko pasagdi sa Ginoo nakasurvive gihapon ko gahapon nang karon sugod gabi ningin ko nila nga adaw na ko dagdagan sa pagkaon magagwanta na lamang ko maglugaw-lugaw murag-lugaw sa lamang yung kanon kay katong nga time nga nagbuga naghangit ko nagkuto-kuto mga tuling kaon ko nga ingkaan ko luto nga baska pagkadungag aba po mga iruwaon dumiyan sinsya na mo rin yung lugar ha kaya daghang iro mga karon nga ang i-share ninyo di basta-basta ta makakaon bisag unsa kaning paranahag sitwasyon karon muna sugod gahapon naang na ko bala na bang sikukan kog lugaw ug quaker oats di na naman ta pangadozon ng mukaan pa kog ningag nga pinabaska kay kanang bing dingag nga paska man yang paborito di ko ganan makaan basa-basa nga pagkadungag masud na ron agahang sitwasyon sa pagkaon nang tama na lamang ko sa inom tubig nang magali urin sugway urin sa sige kaglugaw
kaysa maingat to ko. Kasi na may imagine nagang gibati gapon sa kasakit. Gisugsugong bilita karong buntag kay nang lakaw man sila kay na may follow up sila sa ahong kanang record o medical atos provincial. Sa kong ginan nga kasi kuno po pataka-taka na kuno po kong istorya aron kuno musudlan kuno paghangin naghangin hawaan ya mahilak ra ba kuno ko natural siyempre ag di mahilak kay sobrang sakit yun bitaw ko ni nga naghangibati katong pag-atake na pilimirong atake nga ay kadawang atake nga dito ko sa Alicia kay katong pag-atake na pilimiro nakabantay man siya kay mo dito ko Valencia pagka-atake na ikaduha dito ko Alicia ko ra isa nagsuka po ko hapit puno balde buti kuha na kay ako namang sasbay ang pagpaminod ito murag di pod ka to lalim kasakit di para sa gibati gapon nga ang gibati jud gapon murag jud hangana mo nagtahi kamatay ato nang andam jud ko pangadto pasaylos Ginoo kuhaan magaling ko sa Ginoo at least nakapangadto ako pasaylos Ginoo para gapon tawan ko nila kay nila kuno ko ang paminog gapon lisod gusto kong barb di ko ka barb gusto kong mautot di ka utot wala ding nang matay kamatay jalay kong giingan ko ni Jaganiha nga apukon na bidyuhan nga duro kong suka kaya nagkapuli kay pod sila si Mando ramay nagbuhot na ho munang kamo kasi may naglantaw sang video nagsubaybay kaya salamat salamat sa inyong pagkuan sana kanang pagpahimang no ba nga na makayanan na lagi ni bitaw ginura ko yung mantigo ano sa 20 gusto lagi tapos kung muli na kong Alicia hindi pa pa lagi musugot dito kong ginagapon na muli kuno ko Alicia nga kanang ko nagbiyahe Tagbilaran pag uli hapit na man ni Maintunsis sabot na kuno ko bubiyahe Alicia dumiyan kamuro amo wow paabsan siguro din ko sa kabuan ko sa makauli kung sila manglarga ay po kumularga kaya lisod pag manglarga na sila sa ako ra sa dani nga di man ko halos na makados abo wala karon nga ang i-share ninyo di basta-basta ta makakaon bisag unsa kaning paranahag sitwasyon karon muna sugod gahapon maglaang na jud ko bala ana bang sikukan kog lugaw ug quaker oats di na naman ta pangandozon nang mukaan pa kog ningag nga pinabaska kay kanang bang dinag nga paska man yang paborito di jud ko ganan mukaan nagbasa-basa nga pagkadengag masud na ron agahang sitwasyon sa pagkaon. Nung tama na lamang ko sa inom tubig, nung magali orin, sugway orin, sige kaglugaw. Kaysa maingat to ko. Kasi na may imagine nagang gibati gapon sa kasakit. Gisugsugong bilita karong buntag, kaya nang lakaw man sila, kaya na may follow up sila sa ahong kanang record o medical atos provincial. Sa kong ginan nga kasi kuno po pataka-taka na kuno po kong istorya aron kuno musudlan na kuno paghangin naghangin hawaan ya mahilak ra ba kuno ko natural siyempre ag di mahilak kay sobrang sakit yun bitaw ko ni nga naghangibati katong pag-atake na pilimirong atake nga ay kadawang atake nga dito ko sa Alicia kay katong pag-atake na pilimiro nakabantay man siya kay mo dito ko Valencia pagka-atake na ikaduha dito ko Alicia ko ra isa nagsuka po ko hapit puno balde buti kuha na kay ako namang sasbay ang pagpaminod ito murag di pod ka to lalim kasakit di para sa gibati gapon nga ang gibati jud gapon murag jud hangana mo nagtahi kamatay
Ato na nga dam ko pangadto pasaylo sa Ginoo. Kuan magaling ko sa Ginoo. At least nakapangadto ako pasaylo sa Ginoo para gahapon. Tawaan ko nila kay nila kuno ko. Ang pamilya gapon lisod, gusto kong barb, di ko ka-barb. Gusto kong mautot, di ka utot. Tugwan na siyang nang matay kamatay. Jalay kong giingan ko ni Jaganiha nga. Kapukon nila na bidyuhan nga duro kong suka. Kaya nagkapuli kay pod sila. Si Mando ramay nagbuhot na ho. Munang kamo kasi may naglantaw sang video, nagsubaybay. Daghang salamat. Salamat sa inyong pagkuan. Sana parang magpahimang no ba nga na makayanan na lagi ni bitaw ginura ko yung mantigo ano sa maintonsis gusto lagi tapos kong muli na kong alisya hindi pa pa lagi masugot gusto kong ginagapon na muli ko na kong alisya nga hindi ka na gani ko nagbiyahig tagbilaran pag uli hapit naman ni maintonsis sapot ako na kong bubiyahig alisya damian kamuro mo wow paabtan siguro din ko sa kabuan ko sa makauli kung ano sila manglarga ay po kumularga kaya lisod pag manglarga na sila dyan ako ra sa dani hindi mo ni ko halos na makados abo langaw si silpong sa nilangaw yan naman ado naman Ano ba yung babaw na? Puti na. Ano? Aja sa lang tantangay ko na. Tantang mo lang tanga. Ano ba? Ano si boss? Ano ito? na ano rin ba ba? Ano na? Galing yung butangan mo mamulan sa umaga Ano pa na? hindi na ilangaw Sige, ukab na eh.